Okay, balik to sa kanhi trabaho. Nakaigsunan. Kudakyer, deliver litrato. Awon tong seri action. Yan kung customer nga usa. Hari-hari. Dung dagat sa Ubayon, Luon, Bohol, mga kaigsunan. Okay mo niya kung trabaho sa una. Karon pa nabalik. Mga almost 15 years na. Naundang. Nga kung ibalik karon panahon sa kani. Mo i-invite mo kudak og coronation sa pista di akong gi adto mao ni akong customer sa dayon ni sanay ni siya kay daghan ang puding ingon ako ali may ingong dugang di tan-awon to og mo click bang negosyo nga ani karon kudakyer maniniyot kaya ta diri ato ning sutaon og sa reaction og ang customer karon og sa una mao bagi hapon og rason. Okay. Naghahanap ko akong amigo balay sa akong okay. Why hapin nagansam ka dia? Asa ba ilulit ani man? Nasa dia ron? Okay. Dira balay. Balay sa akong amigo nga suki og litrato. Ade tao. Inday lulit. Gansam ka dia? Gansam ka dia? Uy. Dengog ka ko ni. Wairo ani. Ini asa manok oy. Bang, sa si mama nyo? Si Dilia Maga. Vlog ko hapit ari. Okay, mo ni balay sa ako ang suki. Guwapa kayo ni akong suki ha. Ubayon ya, Ubayon Luon, Bohol. Okay. Ang deliver ko litrato diri. Ada. Pre ka na kuan. Sa kasi kuan kay. Dalit. Pre album lang na. Ay lang lagi pre album. Tanawa dia. Tanawa sa. Tanawa ko. Ay mo anak na. 2 3 4 5 6 7 lah. Lumayan deh. Pila to? Ito naman na siya ng gain. 280. Tag 25 ra. Okay, dengan selamat Lit. O sige pa. Selamat Lit. Pasimuan sa ulan, gabi paitan, siuan di kuhaon. Kuhaon man daghang istorya, daghang reklamo, nga di gwapa. Ayta, dire. Uwan. Deliver ko ari uwan. Bebe. Sama na. Di bibo dire oh. Murag nahikay yan eh. Sa 45 to pakapi na ni mo ni. Salamat ma'am. Ega pakapinan ko. Vlogger mo ni, vlogger ni. Vlogger ni. Kari po vlogger pa rin. Mau lagi. Magkakwanta. Salamat saya. Kaya pakapinan mo. Kung gusto mo yung pakapin, buhutan ni. Vlogger ni. Ako ni. Sa album ay 5 pesos. Ako ni ikuan i-promote kayo ron. Mudaghan ni siya. Kaya salamat saya. Hapon na gyud katulong balay. Nga deliveran sa litrato mga kaigsunan. Balik sa una nga trabaho. Pag-deliver og litrato. Okay, katulong balay na. Nagabihan kay simba una mga kaigsunan. Amo ni kinabuhi ko dakyer sa una. Karon balik kung siya dagway aning pangudak rong panahon na pero okay lamang gyapon day pero di nang daghan non tagsara itong mga customer yung nani ron kaya naman daghan kudakyer po ito sa reaction aning ito yung katulong balay pre-album niya ito pre-album. Okay, ayo pre-album.
pre-album. Mao na ikaw ka na. Ipa ko no, ipa. Ay. To. Di din ikaw igsoon mo na. 3 4 5 6 7 8 9 10 10. Tagwala na 350. Na 100 gi una, 250 ang likuwang. Okay. Si. Salamat ha. Okay. Adto na po to sa ikaupat nga balay. Okay, namaw ni atong itsura pa doon deliver ha. Dahil itong mga picture no. Itong bag na pinabilin. Nagkaroon pa ni pre-album taron. Pre-album. Okay. Dito diri. Mao ni akong giagian sa ako ang pari nga balay oh. Mao ni ka pari Rodrigo. Ito sa akong pari po na akong deliveran ning ikaupat nga balay, pari Lito. Mao ni. Ang daan pa doon sa ikaupat nga balay akong deliveran. Okay. Dirita sa ikaupat nga balay, hapon-hapon na gyud, mga alas 5 na ni kapin, alas 6 na pagkaron. Kaya rita. Ay, agi tagwag mo ni kinabuhi ko dakir. Mag-deliver 1 init. Kawag diabetes sa una, diabetes ako sa una 38 pa edad nako, wag yung taga nako, wag yun mo dako. Exercise pirmi. Karon nga na trigger sa akong sakit nga usa nga kapadoktor ko, hindak ko na kay nagpahuway naman noon, wala may exercise. Maayo ning trabaho ang mga kaigsunan ko. Kanhi ako dakir pa ko. Okay. Mo ni tungas, ug na bukid tungas. Mo ni diri. Kinabuhi og kudakir sa una akong balik ba kay di may nagpa-picture og koronasyon atong pista Mayo 15 no, sa amuang barangay. Akong gikudakan og mao ni sanay-sanay mo pud usaray in kontak daghan man puing ambit sa akong pangudak o mao ni deliver nako. Ay daghan ari may tao tong ubang bahay. Dili ta sanay tao ug naam galing ni. Ay kaupat nga balay ni. O gani. Sayop dito. Ayo. Ayo. Lami ang bahay pre. Lindutan ang bahay kong pare oy. Mo ni sekreto gyana na nilay. Aw sam to dapit. Dili na ni. Sa si Juan. Parilito dai. Sa kasagi nairo. Aw. Sa may tao dia. Ha? Uban. Wa imong katong daga ni parilito na dia. Saan dai? Atong kasagi. Gan sa masang sagi? Vigil. Ay vigil. Dai picture rin ta ba? Itong pagmismis. Nakuha niyo? Ay, brato naman pare. Uy, kwarta lagi. Uy, kwarta? Ay, balik naman. Ito, ano sa bahay? Gi-pre nag-album. Diya. Mau message dyan Nawa ko no. Nawa daan. Ano makita ka? Umao ba na? Gi-pre nag-album na. Siya na. Nabasa. Pakuha na sa bahay. Pre na album. Daghan ni Ray. Gamay lang na 5 rakbok, hangi pre naman. Kay si Jam ni tingali kana. Ikuan. Pahipastar kana si Jana. Kali po 5 ni kabok, pre na mag-album. Karon ba. Basta kay kuha na ni. 175. Wa kay kuan datoy, 175 toy. Kisaw din kuan. Kajido. Jida. Nawa lu ko. Ha? Allah ngayon man. Ina ko no. Ay, lakaw na to. Lakaw? Isang to yan ba na? Uyab. Ay palihog. Bayaran sa lulo. Nagkakwarta ni luluhay, pensioner ni. Gwapo ba lagi sa gusto dia ideal ni. Lagi ulitaw ni ha. Salamat lo. Uy, tesa masukli ako. Masukli ko bensin mga apo, mga gwapo liwat sa lulo. Okay. Ay nagkaupat na hong deliver litrato. Si lolo mo yung bayad, butang lolo niyo, gwapo po niya ulitaw. Okay, babuyag. Ako ning kauban sa senior citizen. Ako 15 sa si lolo, akong dili ning bayad 200 yata, 175 bayaran nan ko 15. Si di mo kalimot kay atong gi-video na sa vlog. Kuha ko 15 ito ya. Si daghang salamat. Okay ra si. Okay, padung ko pa uli. Nahaponan yun taon.
pila kabay balikon lang to. Kay maestrad to kuan. Tong MC sunod na to balik. MC sa coronation si nga Richel, Ma'am Richel. Si apelyido Ma'am Richel sa una ko muna. Si apelyido kalimot ko. Taga-amo or man tani ang takay-bawg sa apelyido, silang atasan dito sa una ambot karon nasa na siya ron. Dumalag naman din na asa. May-mayong aron. Sorry og sayo pa. Okay. Wala, pauli na ta. Gabi na. Huwag naman ta magtiwas ani. Okay, pauli na ta sa balay ha. Manay kong forma. Mag-deliver. Ako mag-deliver. Gabi na. So, po gabihan ta kay tiguang na. May saw na kay sugot magkarap-kaap kay ligon magtuhod karon na labing araw na uwan. Peligro na ta aning magsusuroy og gabi. Okay, dalhin ta pukli ani. Kaya salamat.